malaki kayo. Oo, ato gi makita karon nga wagi sabod ginang pagka sipra o sa pagpanapoy ni Chin karon. Tira, hey Chin! Hello mga kumags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaction na po ang usa na po nila nga cover bali sa France Rhythm. Ang banda ng bayan bali, tinaguri ang banda ng bayan. O sa mga France Rhythm fans diya, hindi inyo na po gihapon eh. Atong tan-awon ni karon ang usa nila nga gi-cover nga sa Metallica. Ulisod gani. Usa kanta nga Nothing Else Matters. Atong tanawon kung unsa pa ng ilang mga areglo o bagsakan ani nindot magid kay ni kay kuan kanang rock ballad bali ba atong tanawon kung unsa ang ilang version bali kay ang nikanta ani murag si Francis iwa di man tawag anani kay Freddy Aguilar ba na si Francis pero atong tanawon kung unsa pa ng ilang pagka-cover ani okay sige. Sa mga bag-o dihang nakita karon basi matinga mo nga atong giputol-putol kana atong nang gituyo kay kita sa mga reaction video paghatag-tag opinion o mga reaction sa kada putol nato kung di nato apil diha ngadto sa nay atong malimtan ato na lang po ibutang ngadto sa katapusan dito ta mosulti nya kung kamo di mo ganahan yung ani nga klase nga naisigig tabi ato mo pong ibutang ang link bali sa original ani ngadto sa atong description. Okay, dito na mo tanaw. Sige, di na ta maglangay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Kuha man. Nice kay Chin. Kini nga kanta gyud nga kini nga pisa bali nga ilang gikuan ni Chin karon. Ako na gining nakita siya sa wa pa siguro katong kamuna pa siya practice sa una na naani sa ilang video ba sa France Rhythm ma'am na nag-practice siya na kini nga kuan kini nga kanta bali kini Nothing Else Matter. So mo ni akong gihulat bali sa una pa mukanta baka kinsa may pagkantahon ka ani nila nga ba imapud sila pero pwede man nga version bali female version bali pero karon si Francis gihapon dai mo kanta. Nice kay suod sa ano organ ba o sa piano keyboard. Nice kay berahi Fransa. So close, no matter how far. Okay. Couldn't be much more from the heart. Isa bali karon sa pagkakanta ka bali ni Francis ni katawa lang ko ni smile ko karon kay digi ko wa ko nag-expect po nagihapon ingon ani nga mukanta po dai si Francis ug ani nga mga pisa dai kay ang tingog ni Francis para gina nga bagay kayo nga to sa Freddy Aguilar mga inana gid bali kunod karon ni kanta siya metal di pa gid basta-basta nga yung ikanta nga kuan iyang gi-cover kundi ang sa Metallica pa gyud nga grabe ka kuan kayo nga grabe ka raspy kay nagtingog po si kuan James Hetfield bali pero atong tanawon pa dayon ta karon. Forever,
and nothing else matters. Kalma pa bali. Never robbing myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Oros. Tawapan. Trust I see and I find in you. Rasay. Naman na. For us something new. Naiyaw. Kaugalingon po nga version ni Francis bali. Kato nga part bali nga kuan pinamital na to nga tingog o pinarasping nga to nga tingog ni James Hetfield bali, pero iya gilahi ni kuan normal ra gihapon nga pagkakanta ni Francis. Ito pinaana man dapat to tingog, di ba? Oo. Na basihan ang sa pagtugtog bali nila karon, kung atong basihan ang pagtugtog kung asa bagin nga kung unsa ang rate bali o kung asa dapit gikan sa original nga to sa 1 to 10 bali. Bali ang sa pagtugtog na sa mga instrument duol-duol lagi gayo, naani sila sa mga kuan na sa bali 8 bali, no, di po ta maingog 9 bali kay duol na gina kayo, no, sundog na hapit bali na bali karon makakuan ko ang instrument kuhang-kuha hinuon duol na gid kayo pero gilahi-lahi po nila gamay, wa gyud sabod. Oo, ato gi makita karon nga wa gyud sabod ginang pagka sipra o sa pagpanapoy ni Chin karon. Iya ging kabisado niya ang kanta. Kuya og Chin pero grabe karakista gigayo. Never robbing myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust my Ato mo mga kita po ka Dodge po, grabe ka timing kayo magpamunal, no? O kuha na kayo yung rolling sa drums bali. Mura po siya si kitsa ni kung sa Metallica, drummer sa Metallica. O grabe ka si pragigay ni mo pagka kung sa Metallica. Diba ka ito copyright mo ani? Grabe naman. Naman ka na naman yung mga part there. Pero grabe. Kuha ganyan ang pagka pagpanapoy bali o sang mga nota o sa skill bali sa kung unsa nga to sa original. Kuha ni Chin. Believe ko. so close, no matter how far. Dojo. Couldn't be much more from the heart. Forever, just who we are, and nothing else matters. Magkanta mo ba rin kanta habon? O nindot magid po ni? Rock ballad ba yun? Okay. Well guys, thank you so much for watching. Always here in France Written Nice kayo. God bless you. Kuya kay Francis. Ako gadahom. Okay, ato na pong nadungog. Ang usa na po nga wa na ko gidahom yun nga. Mukanta ba dahil yun ani nga kanta si Francis. O Pidi Aguilar, may kantang Metallica. Kuya. Wag ko gidahom man eh. Pero at least mga na ay dili kay ingog ilang gisundog ang sa original bali ato, pero kanta ba nga ato ma-appreciate ang ilang tugtugan o sa pagkanta ni Francis karon nga dili kay ingog didto ra ta pwede na siya mo pwede na sila sa ingon ani nga mga kanta bali nga kuan daghan nga genre bala, versatile bali sila ba nga mo tugtog og bisan unsa kung inoon wa nakuha ang sa original nga tingog bali, pero
naikuan ba na justice balik ang Francis nga iya tong natawid og ingon ato nga pagkakanta gihapon nga iyang kaugalingon pud nga version bali. Di ba? Oo, di man nato makumpara gid si James Hetfield kay na James Hetfield man gina. Iya pud Francis. Atong expectation kang ang atong pag-expect nga si Francis di gid mo kantag mga yun ani, pero gihatagan niya gustis siya nga kantag habang sa yun ani. At least nga napakita ang mga talento sa iyang mga anak o nila bali nga pamilya nga kantigo gihapon sila motugtog og mga ani. Di ba? Grabe ka nang lisod kayo nang inanay. Sa mga pamilya pagkuan. Panagsarapin mo kuan ani, pero sila walay kaba nga motugtog bisan unsa. Maginoo man na mga pangkaraan o pinginani mga rock nga ang metal, heavy metal, pwede na. Baway gana sa sunod na po matingana po ito nga nung naanap yung lain nga genre nga ilang pagkakantahon, di ba? Grabe ka ng genre, versatile kayo sila nga banda bali. Samot pag ini magkadugay ni sila, di ba? Sa inyo kasulti sa atong video ko rin, i-comment sa atong comment section. Sa mga bago diya nga nakita karon nga ganang kay una nga klase nga content niya, pa ka nakasubscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini sa Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out.